Hallelujah. Mayong buntag na itong tanan. Amen. Okay. Happy Sunday and blessed Sunday na itong tanan ng Taknas Kapitagon. Nakagreet na ba ang matag usa-usa? Murag wala pa, no? Okay. Ningi ako nang imuhang wala o tuo. Okay. Basigwa na makailanin mo kay nagmaskara. Kabalo ba mo anang face mask? Usa na siya sa maskara na dili ka makit-an, dili ka mailhan. Munang ang uban po ng mga katawhan, mga katawhan diha sa kalibutan, nalipay po na i-face mask aron na dili mailhan ang inuod na itsura. Okay? May naapi uban na guol po tungod kay di na makita ang ilang pinakamahal na lipstick. Di na makita. Pero unsa man na mga isuon ang mga rason na atong gibati o atong nauna-unaan, ang importante ra gyud na safety ra gyud ta. Amen. Kada ning kaw kinan ning tapad safety ra gyud ta. Ya wala na in safety so on. Diha gawas ra gyud sa presensya sa Ginoo, mahimo kang safety diha mga igsoon. Tungod kay ang dugo ni Kristo mao na siya imuhang taming, mao siya imuhang panalipod, no? Tungod kay na-purchase na ito ni 2,000 years ago. So, the blood of Jesus Christ is not limited for you and for me. And it is unlimited. No? Mananga, ayaw sayangin ang panahon. We are now in the hands of God. Na ayaw itugot nga mulukso ka, gikan sa mga kamot sa Ginoo, pinaagi sa imuhang kaugalingon na desisyon. No? So, karong kabutagon mga isoon, matod pa sa atong introductory message ganiha, ang pulong sa Ginoo is more than is like a honey, no? Or sama sa bulawan, no? Una nga kun ang bulawan mga igsoon gikoy-koy sa mga minero anton nga makuha nila, dili na to makuha ang bulawan mga igsoon na ara sa mabaw na pagkakalot, kundi ang bulawan makutkot na siya ngadto sa pinakailalom usap pa ka makakuha nini. So kung ang tao walay perseverance, walay lahutay na makakuha siya sa usap kabulawan mga igsoon, dili niya makuktan. Na? Sama po na sa kaluwasan mga igsoon na i-offer ni Lord Jesus 2,000 years ago. Na? Dili pinugos ang kaluwasan, but the salvation is always free. Na libre ang kaluwasan na pwede mong maangkon, pwede mong ma-purchase mga igsoon. The same as with running a business. Kung wala kay gi-purchase mga igsoon, is something na investment, no? Wala kay madawat mga igsoon nga mga pribilehiyo, no? Natuobo nga ang kalibutan dahil na ang mga benepisyo nanuhid na ng kalibutan igsoon. No, usbonako nanuhid din ang kalibutan because walay originality ni ning kalibutan, na puros gaya-gaya putumaya. Right? No, gaya-gaya putumaya. Pero ang original mga igsoon, si Lord. Kanya, tantawa ng imuhang tapat. Ila-ilaha pag-ayo. Diha makita nimo ang originality ni Lord. Why? Because I am unique. Inanin tapat, I am unique. Unique ka. Nagihap, nagitagaan sa Ginoong kinabuhi. That's why ang tao unique mga igsoon, ihatagan siya kaluwasan. Ha? Kung ang pulong sa Ginoo, sama sa dugos mga igsoon, so nga nung ang uban, wala man ang nandoy na dugos man kaha. Kung sa may rason, nga nung wala na nandoy ang uban, is because they don't feel and receive the power of salvation. So karon mga igsoon, atong inumduman yun, nga ang mangga dili mamungag santol. Na? Ang mangga dili mamungag santol, di ang bayabas mamunga o siragoylas. Nagpasabot na, ang kahoy maila sa bunga. So pining kahuya, mabalaan mo nga mangga na tungod kay namunga siya o mangga. So therefore, kung ang usa ka Kristohanon nga naluwas, dili na siya muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kaya nga naman, ang kaluwasan, ang bunga sa kaluwasan, maayo, maone siya ang produkto, maayong buhat. Unya, ang pagdayeg sa Ginoo, usa ka maayong buhat. Hallelujah. Muna itunaan na ito karon, tungod kay ang topiko or ang tema nga akong dalon karon, initakna sa kabuntagon sa ato ang pagsugod sa unang Domingo sa bulan sa Agosto. Today is August 1, na 2000
2021 na nakuluhan the language of salvation. Everybody say language of salvation. Language of salvation. Ang language, na ang language usa sa sinultihan, na sinultihan na siya nga kanang usa ka method, usa ka pamaagi aron ang mga tao makahatag siya communication, na communication sa matag usa-usa pinaagi sa pulong. So naapoy klase sa communication na sign language, na kanaginamang ba, na kay kung mag-communicate ka in verbal, in words, mo na siya katawag verbal o non-verbal. Kanang verbal, mo na siya imong gisudin na dunggan. Na karon kung mag-communicate ka sa usa ka amang, verbally, dili siya kasabot ni mo. So, unsay gamito ni mo, kaning non-verbal, kaning sign language. So, makita ni mo na siya, eh, mag-sign-sign ka dito, panangitan, kanang ganahan ni mo siyang patyon. So, ana, so kasabot na siya, ano, mahadlok na na siya. Pero kanaanin mo, nahigugma siya? So that is, gitawag na ito, non-verbal. Okay? So muna siya language, mga exon. So ginamit ang pulong, na, gikuan ni siya ka na, giayo pag, gikuan din ba? Gihanayod yun, aron na makasabot. Na? Kay dili lagi ang usa ka tawo, dili tanan nga nakadungog na kasabot. Amen. Amen. Dili ang tanan nga nakadungog na kasabot. Dili yung tanan. Ha? Sama po na ito karoon din, he. Dili tanan nga naglingkod 100% na iyang una-una na adiri. Right? Unsa ko ba din ako pag-explain ang pulong sa Ginoo kung dili kumuhata kong example. Inanagin ng mga magtutudlo, mga igsoon, kung gamit siya example, bisan ganit si Jesus, iyang gigamit ang eagle as an example. Gigamit niya ang usa ka babae as an example. So para nga ang communication masabtan, para ang language masabtan, right? Mamuna siya, munang akong giuna-una nga importante ka ini kung ang mga pulong previously nga tunadunggan, importante po, kinipod importante, walay less important sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen, no? Tanan importante mga igsoon, pulong sa Ginoo na importante, munang giingnan siya sama sa bulawan. Giingnan siya sama sa dugos. Kaya nga naman, pwerte ka-importante ang pulong sa Ginoo. Pero ang usa ka tao nga wala maluwas, dili siya manginayang nga mo-absent sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kabalo ka kung sa iyang ipangpo sa Facebook, kato mga worldly songs. Because that is the product of the world. Nga ang kalibutan, dili makasinati sa kaluwasan na gihatag sa Ginoo. So kung ikaw, usanin ang kalibutana, usan ka sa wala na luwas. Apan salamat sa Ginoo, ina nga na luwas ko, pinagi sa gugma, gracias Ginoo. So sa ato pa, wala nakalungog ng uban, kaya wala ko ni Solvi. So intro pa lang to, pero naanaigo na lang ta. Right? Amo na nga, usimba galita, andamong binatotong kawalinon, kay permitang ituluan sa pulong sa Ginoo. Munay hinungdan na si Lord na higugma din nato kay nganuman kanunay tang nalimot. Sige tang gaana dito. Unya di ay ang atong una-una wala. Muna dita ka response tuloy. Na pala sa puna na atas klase sa classroom, kung face to face pa. Ang maestro nang gugat na, no? With all the visual kay ang kung ikaw na akas tubangan, ikaw may ilang taon, ikaw may visual aid. No? Tanani mo with gesture, with kanang gesture action, with the in all the intonation, buhato na sa usa ka communicator para nga masabtan siya, ha? Mauna mga iso. Okay, so kanang salvation, ako na ni siyang gihatag ninyo pila na ka bulan ang nilabay, pero ganahan ako ning balik-balikon, ha? Ganahan ako ning balik-balikon ang masabtan nato mga isoon, kay importante kayo ni. Dili sa akong mabalik, mo istorya ani kung dili mabalik si Milben, kay ni gawas man siya. Okay. Importante kayo ni, mo na dita mang lingkod, at dita mang dilita mo tindog kay. Importante lagi ang pulong sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo kay nibalik ang tao. Hallelujah. Ready na? Sige. Kaluwasan. Meaning sa kaluwasan, kanya preservation.
Or nasabot mo ko sa preservation? Hangi preserve. Wow, very good. Unya, unsa ang maayo nga preservation? A preservation dili ka mapanos. So ang asin maoy good preservation. Ay nga naman, dili gyud maunsa ang usa ka pagkaon kung naay asin. Example, kung walay ice brand out ron, whole day brand out. Kung wala kay asin, manimaho imuha isda. O imuha mga pagkaon. Mas ay preservation. Kung nakita, gisbutan ta sa Bible nga, you are the salt of the earth. Ha? Kita ang mga asin sa kalibutan. Kay kung ang kalibutan mawad-an sa makaparat, kung sana na'y lami, ani? Wa na'y lami. So sa ato pa, ikaw na as kalibutan, wa kay lami. Kay wala kay asin. No, ilan mo tapad? Na ako'y lami. Lami pa ko ron, hangtod ka ron. Wala ko na usap ang akong pagkalamig, wala ko na usap. Ina nga akong timpla maura gihapon. Akong timpla maura gihapon, wa ko na usap. Mauna siya mga isong preservation ng kaluwasan. Mauna ka, so ka sa pagkahimugso sa imong spiritual life, hangtod mo balik si Lord, na agi akong kayang lamig. Amen. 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 Hallelujah. Meaning, ang imong lasa, maura sa gihapon. Sukad sa pagkahimugso nimo sa espirituhanong ginabuhi na nagdayag ka sa Ginoo, gilamian na gapong kahangkod karon. Hallelujah. Muna yung dugos. Kaya nga naman, nanog yung na di yung ka mabuhi kung di ka kasimba. That means you have received the power of salvation. Amen. Hallelujah. Ha? Sabagay muna, how ang kaayo? Ibabagan ka sa yawa na di ka kasimba, pero ang imong huna-huna kasing-kasing naa sa pulong sa Ginoo. Why? Because ibakunahan na ka igsoon. Amen. Hallelujah. Wala man ka bakunahin sino ba? Wala man ka bakunahin Johnson and Johnson, Pfizer, o unsa pa na diha? Pero una sa tanan, you are vaccinated in the presence of the Lord. Hallelujah. Ibakunahan na ka mga igsoon, mauna nga mangita ka. Ha? Ang vaccine sa Ginoo is more than immunity. We have received the antibodies, antibody gikan sa Lord, mga igsoon. Mauna. So another thing, preservation, o yan kanino, deliverance. O saan yung deliverance? Ha? Naipag-ampo ni Jesus dito sa Lord's Prayer sa Matthew chapter 6. O saan yung isulti? But deliver us from evil. Ha? But deliver us from evil. Kaya naman, nasayon si Lord na ikaw tintalon, na ikaw babagan sa buluhaton. Na? Muna yung mga pag-ampo, but deliver. So therefore, kung babagan man ta, na ay deliverance. Hallelujah. Deliver ta ni Lord. Kaya naman, you are purchased by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Purchased ta sa blood of Jesus Christ. Muna kining imong paglingko dire, dilik ni imong kabubuton sa Ginoo ni. Dili lang simba-simba lang tali ni. We have received, no? Ang bungaw mga igsoon na instead nga dili nato malabian, dili ta katabok mga igsoon sa unahan kay naay bungaw. But yet ang cross ni Jesus Christ mo'y nagpataliwala aron makalabang ka dito. Hallelujah. Aron makapusit ka. Na? So unsay rason nga muli kay tas pulong sa Ginoo? Palabihon nato ang mga kung sa ilonggo pa ang manggad sang kalibutan. Kabalo mo kung sa'y manggad? Ha? Kung saan ang manggad? Mga? Kayamanan. Kung saan ang mga buta ang kayamanan sa kalibutan, kung pag-abot sa rapture, mabilin. Bye-bye. Kaya nga no, ang purpose sa rapture na dilita matatakan sa number of the beast. Maunay purpose sa rapture. Pero kung di ka faithful the Lord, ang imong mga anak faithful, imong bana faithful, imong asawa faithful, pero natingala ka, nabilin ka, pero sila, tuwa na, nimit na ni Lord dito sa air. Kumusta? Hello, kumusta? Na ikaw, ganahan na ka, nga di madala imong mama, di madala imong papa, ikaw resigit ka rin hindi, nga imong pag-ari, okay, klaro. Hello? Okay na mo? Kinala nga, atong pag-alit din, klaruhan ay gyud ni. Nakaila ka sa imong gisimba.
nakaila ka sa imuhang giawitan. Na usa ka awit nga, pupurihin ka o Diyos, ang alay namin ay pagsamba. Sesunod, kaluan hatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Kurusta, ikaw ang tunay na Diyos, ikay walang katulad, ikay nag-iisa. Katapundo ka, ikay nag-iisa, wala pa may lain. Kanunay din ako nang ibalik-balik sa ako ang una-una, samtang mag-drive ko motor, samtang mag-lingkod ko sa akong opisina. Unya sigig hikap aning mga notebook, mga papel, chikanan, bisag sigig kong check, pero sigig di ako nagbalik-balik, ikay nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Pero ano nga ikisang piklain? Hello? Ha? Ang wala na lagi. Pero ang anong magluhod? Itang man. Ha? Di galuhod. Ay, galuhod. Jesus Christ. Hindi ba sa una pa? Sa una pa. Pero wala ka tabo. Kamu matas ka matugura. Amen. Palapakan nato si Lord. Hallelujah. Mula gusto ni Lord mga isoon. Ika'y nag-iisa, pag ika'y nag-iisa mga isoon, siya ang dalan, kamatuuran, o ang kinabuhi, wala na ilain. Wala na ilain. That's why every knee shall bow. Ang tanang mga tuhod, mubiko, o ang tanang mga ngamil, musugid, na si Kinsa! Si Kinsa! Si Kinsa! Hallelujah! Jesus Christ is Lord! Dalaygon ang Diyos mga isoon. Mauna tungod sa Ginoong Hesus gideliver ta. Kusa gideliver, gideliver mga ison gikan sa unsa man mga sakit o balatian from the wrath of God. Gikan sa kalgutgut sa Dios. Kay nganuman nalasuko ang Dios kay naay mga tawo nga wala ni sunod, naay mga tawo nga wala unsa man wala na mata, bisiral katulog. Nya karon Hesus kung natulog. Ang atong interpretation na tulog, literal ang kaayo. That means nga, ang ilang mata, wala pa na-open sa kamatuuran. Ang spiritual eyes nila, wala pa na-open sa kamatuuran. Kaya nga naman, mas malabi, palabihon man nila ang ilang self-interest kaysa interest ni Lord. Ugdato kayo ng mga isuon na kapindihan sa kinabuhi sa tao. Muna, magdinasigay ta mga isuon. Magdinasigay ta. Why? Because salvation is the deliverance from harm. Everybody saying harm. Harm. Unsa nang harm? Ha? Unsa nang harm? Kanang kalisod? Huh? Danger. Huh? Dikan sa mga delikado, mga igsoon. Ilikay ta ni Lord. Na yung mga panahon na di ta kalikay mga igsoon is because we are warned by God. Giwarningan ka. Naalit ko'y pagkulang ni Lord. So muna mga igsoon, so nindot kayo ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo is a sort of warning. Iwarningan ta mga igsoon. Hallelujah. Okay, another thing, no? Gikan sa kaligugod sa Dios, gikan sa mga kasuko sa Ginoo mga igsoon, ingon man sa mga harmful na mga delikadong mga butang, gilikay ta ni Lord. Ang kuan ang ani, ang pinakaimportante ani kanang gilikay, gideliver ta ni Lord gikan sa kasuko sa Dios from the wrath of God. Ano na suko lagi si Lord tungod kay atong gireject sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Muna kita na yung tapat, salamat nga wala nimo gireject ang pulong sa Dios. Hallelujah. Mauni-tuyo na ito mga igsoon. Mauni-tuyo mga igsoon nga i-obey na ito ang pulong sa Ginoo. The more nga ma-disobey na ito ang pulong sa Ginoo, nakatay consequences, ana. Mga ibutang ginato ni sa muna-una, ha? Ha? The more nga ma-disobey na ito ang pulong sa Ginoo, niya ka na disobedience, hindi na ito nakituyo, wala na ito natuyo, ha? Na? At ito na siyang napalaan na ni-disobey na dito ka sa Ginoo because you have suffered your consequences.
Ang consequences mga igsoon is normal. Na? It's normal. Unya, gisgutan nato last time last Sunday ang duha ka ang kabahin sa grasya, ang grasya mga igsoon, because you have received grace, of course, absolutely you have received salvation. Na? Because gaduol connected na sila diha, ang word lang ang nalahi. So when you receive the grace of the Lord, of course, you have received His salvation. Amo na siya. Hallelujah. Na? So duha ka klase unsa kanito? Common grace of unsa to usa? Saving grace. Ang common grace diba, pwede na to ni ma-receive tanan. Bisag dili ka mo dayig sa Ginoo, bisag dili ka mo simba sa Ginoo, bisag dili ka, bisag wa ka manuwas mga igsoon, makadawat ra gihapon ka og panalangin. Sama ani, good health. That's one thing. Nadawat ato ng tanan, di ba? Unsa pa? Blessing. Physically, na, materially, blessing na. Why? Because you have received your good health. Blessing na. Na? Pero ang pangutana, pag-abot sa saving grace, when you die today, are you sure that you can go to heaven? Muna'y usa ka pangutana mga igsoon. That's why, sa diyang pangutanon ka, mingon na yung mga, oh, dili pa po sure kay wala pa man ko kabalo sa unahan. Wrong answer. Nga naman, wala ka kabalo sa unahan. When in fact, the Bible, nagtudlo din mo. Itudloan ka sa Bible, pasahaw na ito ang Biblia. Episo, Kapitulo 2, versikulo 8, hantod sa versikulo 9. Katong akong gisulti mga igsoon, introduction pa to siya. Nag-iurasan ko din yung igsoon. Hapit na itong oras, delay, ang introduction. Wala pa. Napas Jesus sa Tuskinsi? 5 minutes. Ah, 5 minutes. Salamat sa Ginoo. Urasi ko ninyo. Hindi ako masuko. Kaya wala ako rilo. Kaya ako rilo. Nakuyapan na. Hantun ka ron. Wala kaya pong ulit. Unapay one hour. Sige, urasi ko ninyo ha. Sige. Ayaw na po mo. Sige, tindog-tindog. Kay basi ko niya. Muna imuhang sign of uras. Ayaw. Wala. Pastor. Payong na diha kay muna itong agreement ha, payong na diha. Sige, Episo Kapitulo 2. I hope wala nasuko tao ng koron ha. Hello, wala nasuko na ko ninyo na ko ron. Wala. Sige, wala na buti kasukan na good kay ako nagpagamit naman po ko sa Ginoo diri. Wala na ako gi-abuse ang ako ang authority, but I need your consent ha. Sige. Asa ganito? Episo Kapitulo 2, versikulo 8 hangtod sa versikulo 10. Yara. Nya, hinumdumi gid ha nga ang pulong sa Ginoo gibugna aron sa pagtudlo, pagbadlong ug pagsaway. Ang purpose aron nga ang mga ana, aron ang mga magtutuo ma-equip sa maayong buhat. Kay ang maayong buhat, it is the fruit of salvation. Ha? Bunga sa kaluwasan mga igsoon. Sige, nantaw na to na ron. So, inisya, kung ang inyong gibuhat sa unang panahon na wala pa mong makadawat sa mensahe sa Ginoo o makasabot sa mensahe sa Ginoo, katong mga pamaagiha, usab ato sa bunga sa kaluwasan. Nantaw na to ha, ang Biblia na imutudlo. Episo Kapitulo 2, unsa to? Versikulo 8 hangtod sa versikulo 10. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo. Unsa to? Pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo. Asayon ra kaayo, di ba? Mutuo ra di ay ta. Maluwas na dayo. Pagkasayo na ra. Kung ang dili na lamang ko musimba, kinituo naman ko. Luwas na ko. Sige, pagsigig na na. Okay, yara. Tungod, wala pa din ang human friend. Tungod sa grasya sa Dios. Tungod di ay sa grasya sa Ginoo, by the grace of God. Ano ba? Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. So ang kaluwasan, it is the gift of God. Amen. Hallelujah. Tupagpakan si Lord. Ang kaluwasan, gasa sa Dios. Okay. Verse 9. Busa, walay makapasigarpo ni ini, sanglit, dili man kini
bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Padayon, versikulo 10. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Mao ni mga igsoon. So ang tuyo di ay sa kaluwasan aron nga kita manakod, kita mubuhat og mga maayong buhat. Sige. Ato sa ipahimutan na itong mga kabalinon. Let us, before tamo ato sa itong main discussion, ato sa gidungo atong mga ulo, mag-ampo sa ta. Labing balaan o gamahanan na mo nga Dios. Ani anasab kami, dinitapna sa kapuntagon na malandong sa imuhang gamhanan o balaan nga pulo. Lord, salamat nga kami mo partik ni ini Ginoo, ang imong bihog sa kaalam, sa kahibalo, manalaytay sa among mga kaunuran, sa among mga kaugatan. Salamat na imong gi-ready ang mga kasing-kasing o una-una sa imong mga pinalangga inintak na sa tagon-tagon. Bisan pipila lamang kami kabuo, apaniyat nagbalipayon kami tungod kay ang panagtigo mo sa kanakong pribiliyo na imuhang gihatag ka namin. Una kami sa imong espiritus o Diyos aron nga malamdagan kami, masabtan kami, masabtan na mo hangtod sa pagtapos Ginoo ni maong mensahe. Dalaygon ka sa ulay katapusan ang tanang lumog ug himaya among gihatag kanimo. Tungod lamang sa buningala ni Ginoong Hesus nga magluluwas o Ginoo. Amen. Okay. So nakasabot na ta what is language, what is salvation. Aron panayunon nato mga igsoon. Diri na ta musugod sa kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 10. Dunay tulo ka mga bersikulo, pero dunay upat ka buok na mga puntos nga akong dad-o nilintak na sa kabuntagon. Kunya, dinihirag yun ta maglibot-libot sa bersikulo ng atong gidala karon. Amen ba? Amen. Hallelujah. Okay. Sige. So, una sa tanan mga igsoon, sa pulong sa Ginoo nga atong isgutan sa tulo ka mga 8, 9, 10, sa tulo ka mga bersikulo mga igsoon, unang punto ato ang makit-an dire na ang kaluwasan save. Save means past tense na siya. S-A-V-E-D. Past tense na siya. That means nga nahuman na. Pastor, ano saan nahuman ang kaluwasan? When Jesus Christ hung on the cross. Sa dihang si Kristo mga igsoon, nagbitay dito sa cross sa Kalbaryo. Na wala siya nagpakitabang. Wala siya nang tabangi ko ninyo ninhi. Luwas ako ninyo ninhi. Tangtangan ni lang sa nga nasa ako ang kamot. Aron nga makapahulay ko. Wala. Pero yet, kung siya yung giingon, umari ka mo kanako. Hala, gilansang si Kristo. Pero niingon, umari ka mo kanako. Kamong tanan. Sa atong pa si Jesus, wala kabog ating ikaw o ako mo yung gigabog atan. Nga naman, i-invite man kami Lord na muanha niya. Kuha ninyo? No? Umari ka mo kanako, kamong tanan nga gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Sa niyang gilansang si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, wala niya batia ang kasakit sa paglansang niya dito. Wala niya batia ang kabugat sa iyang lawas nga gihang siya dito mga igsoon. Once you are hung, a person who is being hung, ang tanan nga wait niya. Kung ikaw, example, 70 kilos ang imuhang timbang, bitayon ka dito sa cross, nagpasabot na nga ang tanang kabugaton, imong na, ang tanang kabugaton, imong na-feel, imong, ang mga pressure, imong na-feel, atong na-feel. Pero si Jesus, wala nireklamo. Hello? Wala nireklamo si Kristo, mga igsoon. In fact, He said, umari ka mo kanako, kamong tanan nga gibugatan. Sa inyong ipasaan, kay papahulayon ko kamo. Hello? Amen. Kita ganit ako yung mga igsoon, no? Mula ka o tao. Tunga sa oras, mureklamo na yun ta. Pero si Jesus, from gikan sa, from the rising of the sun, nagbaptas, ipapasaan ito siya sa cross, mga igsoon. Pag-abot sa alas tres dito sa Calvary, mga igsoon, sa Golgotha, na the place of his skull, sa lugnanan, mga igsoon. Hanto dito. Ibatid niya ang kainit sa adlaw ng mga igsoon. Pero wala niya eksapayan. Para nga ikaw ako maluwas lang. Nang wala yung kaluwasan mga igsoon, instead, nga ikaw mo ilansan dito sa cross,
mag-antos tas kaugalingon nga krimen, kaugalingon sala, gidumhan ni Kristo ang tanan. Muna simbolo, dumhan. Ako ni, no? Ako ni. Gidumhan niya ang tanan. No? Kabantay mo, gamit ana ang turn, gadumhan, pero wala ta kasabot kung sa'yo mo gidumhan. Ang mga responsibilidad, gidumhan ni Jesus Christ pagdating sa kaluwasan, mga igsoon. Manili ba sa basta? No? O karon mga igsoon, kayo wala man mo makita si Jesus na nag-antos dito sa cross sa Kalbaryo, history naman lang tuon sa Biblia, mga igsoon. Wala man mo kakita, ngunang ikaw mo tuon na lang. Kinaaman po si Biblia, sa Biblia, ebidensya man. Ha? Muna nga, kung naay piring ang atong mga mata, kung naay piring, naay tabon, naay maskara ang atong mga mata, dili yung ta kakita, mga igsoon, sa gisulti ni Kristo, nga para ni mo, para na ko. Kaya nga naman, ato ang mabaylo si Lord. So kung ikaw naluwas sa gracias Ginoo, nothing will change you. Amen. Nothing will distract you. Wala'y makadistract ni mo, igsoon. Hallelujah. Apan tumon kay 50-50, manguta. Kung saan ang 50-50? Half-half ba? Kung saan po ng half-half? Tunga-tunga! So po ng tunga-tunga? Dili kompleto! 50-50 meant to say nga ang 50% naa sa grasya sa Ginoo, ang 50% naa ko sa grasya sa kalibutan. Muna nga, kung atong hiwaon ang ato ang lawas, kadubli karata. Gabakaan. Muna ang itawag, Christian. Siya ng Christian. Christian na dakog tiyan. Tapos nga ko. Pero may nalaman ni Puyon, yan ini Puluhion. Diba? Kay, puwan mo ni siya, a sign of progress daw. Ina mo nila, ay salamat kay ako dili dakog tiyan. Kay, minito si dili ko bakaan. Dili na siya mo ay gipasabot kay kung dako kagtiyag pa kaang naka. Wala ko nagpasabot anak mga ito. So naaraw ba yung mamuligi po na nanong ka na yung kanong bakaang wala mo nag-isulti sa Biblia. Anong isulti man na? Diba? O, ang isulti sa Biblia na grasya, kaluwasan, dapat mo rin isulihan. Alang asa man mo connect mga ito. Kung saan mo na ito, pag-explain ko na ba? Kung basahon naman, wala abili mo mga ison sa interpretation sa Word of God na interpretation. Kani tinawag exegesis o eisegesis. Kung saan ang exegesis? Kanang exegesis, it is your interpretation sumala sa gisulti sa Bible. Na dili layo, kanang eisegesis, kanang imuha na siyang own na connected na para nga ma-explain ni mo fully, ma-deliver ni mo fully ang message. Kaya dili lagi kasabot ang tao kung usa lang ka-example. Ngano ka ng mga maestra sa daycare? Nganong daghang kayo silang mga IMs, mga visual aid? Lagi gamit. Para nga daling makakatch up ang ilang mga estudyante. Disimple sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Si Kristo ang siyang gigamit nga teaching aid. Sambingay parable. Pero ang parable mga isun, wala nagsulti point by point. Litra po litra, iyang ikuha ngadto sa uban, laing na dapit, aron nga, kantong wala nakabaton sa kaluwasan, na ipiring ang mata, dilit makasabot sa iyang isulti. Ay dili ang tanan ng hinaw na kadungog. Dili ang tanan na nakakita. Ha? So man, nagingon ni Jesus, ni ari ako, aron sa mga nangabuta. Nasintipin ko sa hindi. Kung sa'yo pagpasabutin mo, buta sab ko? Oh? Buta siya, hindi siya buta, kailangan mo siya, nakakita na siya ang ipasabot ni Jesus Christ. Spiritually blind. Kaya sumala siya ang isulti, huwag siya makasabot. Usa sa spiritually blind, si Nicodemo. Na naman, nag-ispon si Kristo o gitawag o born again. Pagpakatao, pag-usap. Usa niyang question, ningon siya nga, unsaon pagbalik sa usa ka bata nga dako na siya, mahimo pa ba niyang ibalik sa taguang ka siya inahan? What kind of question is that? Siyempre imposible kung sa literal. Pero ang ipasabot ni Jesus Christ, mga igsoon, magpakatao tapag-usap, we should be born again. Amen.
ang born again nga gisputan, dili ni siya ingon nga relihiyon. But born again is a teaching. Huh? Is a teaching. Ang tanang mga tao nga wala ang pagkatao pag-usap. Ingon si Jesus, dili makakita sa gingharian sa langit. Hello. If those who did not kanang born again, dili makakita sa gingharian sa langit. Ha? Kaya ang natawo sa unod, unsa ka dito? Unod nun. So, therefore kita, natawo ta, asa man ta natawo? Of course, natawo ta sa? Gikan sa tuang ginikanan. Unod. Unya, gikan sa unod, unod nun. Walang ginanglatang matawo, ikaduha. So, we are born in the flesh. Kita, nangatawo ta. Unya, ginanglan, ikaduhang pagkatawo, kining gitawag na to, oh, spiritual birth. Umuli gisputan ni Jesus sa John chapter 5. Ha? Muli gisputan ni Jesus Christ mga igsoon. Ha? Kay ang unod, ang natawo sa unod, unod nun. Apan ang natawo sa espirituhanon, is sa espiritu, espirituhanon. Unya kay espirituhanon, muli mangandoy sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Ha? Pero ang atong espirituhanon wala pagyod matawo, mauna nga dili ta ba, bahala di ta makapaminaw, di ta makasimba, okay ra. Kay total gipanalanginan man tos Ginoo gihapon. Eh. Hello. Sa tawhanong pamaagi, that is gitawag nato og common grace. Ipadalanginan lagi ta tanan sa Ginoo. Kay ngano? Tanawa ha. Itagaan tag-ulan, tanan, no? Nag-ampo tag-ulan, alangan, ang iulan, ang sambanggita ka, ang dawin, hindi ulan nun. Diba? So, therefore, kung mag-ulan ganit, timbuok. Pero nindot po kahit narinihin kay, wala, may nangaano tungkol sa ulan. Right? No? Pero ang uban nito sa Luzon, nangaano sila tungkol sa ulan. O nga naman, blessing to siya dapat, pero, nahimo siyang unsaman. Nahimo siyang dilubyo, kaya nga naman, wala na may mga kahoy na musagang sa ulan. So, asa pa yun ang mga dahili? Ato sa ilahang mga street-street, kanal-kanal, kay puros naman simentado. Whereas dili sa ato, nakapatay lubi, nakapatay kahoy, nakapay bubugong. So, mauna, mga igsoon, usa na, diferensya, depende po na mga igsoon sa sitwasyon. No? Muna, bitawan na ito, geographic pa. Okay? So, saved by grace, nasa chapter 2, verse 8. Nengon ito, for by grace, you have been saved. Pinaagi sa grasya, naluwas kamo. So, sa ato pa, mingon ka ng grasya, mga igsoon. Unsa ng grasya? It is the favor of the Lord. Unmerited favor. Kanang unmerited favor ba nga? Nunit na kang mutrabaho ani para nga suklian ukag maayo. Nunin unmerited means pabor sa Ginoo nga gihatag gikan sa Dios nga imong naangkon, that is unmerited favor. Nga ikaw dili unta takos nga luwason pero gihimo niya aron nga ikaw makatagamtang sa kaluwasan sa Ginoo. Kung moangkon ka, kung mudawat ka, kung naagal kay John chapter 1 verse 12. Unsa tong Juan kapitulo 1 bersikulo 12? Unsa ganito? For as many as received Him, to them gave power to become children of God. No? Wala tayo nga, ay, kana siya ako man ang siyang papa. Oh, pag ingon dito nga, Sir, ikaw ko nang iyang papa. Kana ako nang hindi ba? Kabuluyagon, anak. Ano ko nung minong kuambon ko, anak? Hindi. Na ay posibilidad nga mahita ko na ingon ana kon nagangkon-angkon rata. Pero kinsay nagangkon nga ikaw anak sa Dios? Imo bang giangkon nga anak ka sa Dios? Dili. Ang Dios mismo nagingon nga mahimo kang anak sa Dios kun imong dawaton si Jesus Christ. As many as received him, kanang him si Jesus na, to them gave power to become children of God. Sa ito pa na ay gahong na kay ikaw magpagkaanak sa Ginoo, dili ordinaryo kang pagkaanak, kaya naamang kay gahong, you have power. Power sa unsa? Kini-kini power? Power sa pag-angko. Munang
pwede kang makaampo sa mga masakiton. Pwede kang maka-rebuke. Pwede kang maka-rebuke mga ikson. Dili lang ang pastor ana ang trabaho sa pastor, dili. Kita tanan muna itong trabaho because we have given power. Hallelujah. Dili ma hata dili mo kwan, dili ba mo effect ang power when we are spiritually blind. Dili blind na. Kung naa na tayong relasyon sa Ginoo, mo empower tong power na gihatag ni Lord as a children of God. So therefore power na makasampit na ka sa Ginoo. Galatians chapter 4. No? Gihatagan na tayong katungod na makasampit sa Dios nga amahan ko. Mao na siya'y authority, mo na'y power na gihatag sa Ginoo mga igsoon. Dili tong power ranger ba nga mo transform siya. Na usahay mahimo siyang babae, usahay mahimo siyang lalaki, hindi itong power. Diyan man ang kalibutan. Na ganun, kukuha ka, mag-purchase pa ng power, mapalit ka, magdagang ka mga puntos, o sa mga mobile gamers, online gamers, di ba? Kinala na akay points, enough na points para nga makapurchase ka power, mukuha ka ng dako ang imong power, mabust imong power, kinala ka mag-purchase, ana? Oh, makarelate ning mga sige ga online sige og kanang kana bang singari og kandula sa online games, no? Kanang manirado na kanina kwarto, wala na mo dala lang trabaho ana. Ano manirado man gyud? Ano kana computer buta ang password? Naanay dihay kuan? Naanay sikreto nga gihimo diha. Dili mo tanan ko isulti kung wala butang ni. Ano man ko nung butang ana be? Nagtago. Oh, kamo ko na istorya be kana. Sayo pa ako ang huna-huna interpretation? Ana ko pastor, wala ka na sa Biblia. Ano ko nang isulti? Wala sa Biblia pero connected din siya mga igsoon. Connected din siya. Hallelujah. So that means mga isoon na kinahanglan na mo take effect lagi ang power when we receive, when we open, when our spiritual eyes na open. Pero kung dili ganin mga isoon, madalata, true and true. Kabati mo anang hangin, balod, ganang balod ba? Ato sa tas hangin. Dagan pa ko mga example mga isoon, para natin mo makasabot lagi. Sige ko no, kamo tindog din ha, ako'y paminaw din ha. Sige ko no, bailot ha. Okay. Ano mang tuluan mo rin sa isulti? Sa isulti ko kanang wala din yan, hindi rin pa sulti. Hindi na po doon ako mga isulti. Wala ko nagwali, wala ko nagsulti sa pulong sa Ginoo. Sa akong kalingon may wala ko nagsulti sa akong kalingon, nagsulti ko sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Okay, una ko na totoong hangin. Sa paghuyop sa hangin mga isulti, ang lawiswi sa kawayan, asa pa ingon, ito sa habagat, ito siya sa habagat. Nya gubalik na pug direction ang lahang ato na pug sa dito. Ingon ana ang espirituhanon mga igsoon sa dihang wala pa na open ang espirituhanon niya nga kinabuhi relationship sa Ginoo. Asa tong hangin ato pud siya? Na? Ato na pud sa balon. Kung asa tong balon mga igsoon ato pud siya dito. That means wala siya ikaugalingon na pundasyon. Kung unsa tong privilegio nga porting kaniya, both important kinanglan mo natay gi-give up and so on. Amen? Amen. Duha ka importante kaayo nga activity, ana nga adlaw kinanglan nga usa lagi ato ang i-focus. We need to give up those. Mo nang giingon lagi ni Jesus na walay dili nimo higugmaon ang duha. Igsoon. Mga babae, lalaki, naminaw na ko ron. Dili pwede mo higog matagduha. Kaagalon. Ang agalon, ang Ginoo o ang kalibutan. Kinanglan ang sa'yo haton sa usa? Dumtan ang usa o ang usa higog maon. So panalitan, matag og example, sa usa ka-adlaw na ay duha ka-activity. Imuhang i-planti ka ng usap activity, imong palapingkon kung asa ang importante. Amen! Amen! Hallelujah! Kung mo ni Carol, kay importante man ang pagsimba, unang naaakaroon din. Amen! Kung ano yung kapat? Ika pinokan?
Ay, kung kapamita, kayo, lay po, di ba tinuod? Di ba tinuod? Ha, tinuod, good. Nga naman, ato i-give up ang usa, i-follow na to ang usa. Amen. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Okay, muna. So we have saved by grace. So the wording shows that Paul concludes, na, pag-iong ganang four, ha? For by grace, ato pa ka ng for gani, that is a conclusive remarks. Ha? Nang hinapos na ba, sa ito pa, iyahang i-conclude nga, maunag yun ni, wala na ilain. Maunag yun ni, wala na ilain kaluwasan nga itong madawat, ni bisan kinsa ang kaluwasan na ito, gikan sa Ginoo. Isulti sa Acts chapter 4, chapter 4 verse 10, ingon dito nga, walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa ilawom sa kalibutan nga makaluwas kanimo og nako ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Atong pagpakan sa Lord mga isuon. Hallelujah. Okay, for by grace we have been saved. This is the wording shows that Paul concludes that because all of the other clear evidence. May mga ebidensya mga isuon nga nahuluwas ka pinaagis pagtuo. Now, nasuwas na pinaagi sa balaa, sa krasya, sa Ginoo. No? Dili sa atong maayong buhat, mga isuon. No? Naman mo ingon nga, ah, muhatag ko sa simbahan, kay para nga, bunga man is akong kaluwasan. Muhatag ka sa church, o niya, ang imong lawas, wala ko ka. Katong isulit niyo last time, kabahin sa iyang tithes offering. Ha? So, nihatag siya tithes offering sa pastor, kaya di man siya makadool o simbahan o malumingo kay April Domingo, trabaho man siya. So para makafulfill siya sa gisulti sa Malakay chapter 3 verse 10, iyang giadto si pastor sa laing adlaw, niya iyang gihatag ang iyang 10%. So, kung sa gibuhat ni pastor, wala niya dawata. Kaya nga naman, di na importante ang iyong 10%, ang iyong importante ikaw. Amen. Ikaw ang kinahanglan sa Ginoo, dili ang imong tithes offering. Na? Kung baga, ang 10% nato is just a secondary, this is the fruit of salvation eh. Ato mang gi-honor si Lord with our tithes. Kasabot ha? Atong gi-honor si Lord, atong gihimaya, ilipay ang Dios pinaagi sa atong tithes offering. Kunya, kining imong presensya, that is one of the tithes. Amen. Usa na sa tithes mga ikson kay, ang atong muna-una is money matters na kayuta. Kung money matters na kayuta, so therefore, naghisgot na kabangin sa mga ikanapulong atong ihala din eh. Pero dili, ang ikanapulong is not only concern of money matters, but general, wala siya, perspective siya, general perspective, tibuok na siya. Kung mag-ingot, maghisgot na tithes offering mga ison, that includes your time to the Lord. Yes. Amen. Yeah. Wala dawata sa pastor ang iyang tithes. Ay ang iyong presensya importante mga ikson because Christ will follow. Hallelujah. Nalang yung tapat kaya kasi may plano na po na dito mo simba next Sunday. Importante ang iyong presensya sa Ginoo. May gani kay naa karon dinhi kay nakahibalo ka sa insay sa kaluwasan. Kay katong ga-on and off unya nag-on and off sa pagdayeg sa Ginoo, it is not 100% saved. So if we are not 100% saved, so therefore we are on risk. Naa gyud punta sa delikadong kahimtang. We are not safe because you are not fully vaccinated. Sa pulong sa Ginoo. Kung sa vaccine mga ison sa coronavirus, one dose is not enough sa uban nga mga klase nga produkto. One dose is not enough. Karon na ako may second dose. Ano man, because dili kompleto mga ison. Pero sa pulong sa Ginoo, the moment you receive the Word of God, the moment you receive Jesus Christ as your Lord and personal Savior, wala na'y one dose, wala na'y second dose. Amen! Hallelujah! Wala'y one dose, wala'y second dose, wala po'y overdose! Hallelujah! Anak mo ba? Isa ko musimba rin, Pastor Domingo ha, Pastor ha, kay kurang delikado nga ma-overdose nga ko sa pulos Ginoo. Grabe naman yung kaugunda. Hindi, mananaisoon.
Yeah? Dili walay overdose sa pulong sa Ginoo, dili ni sa tambal mga igsoon na matiriring ka. Kumundot tuwa ka kuska 1000 milligram, ang in fact ang ipatuman nimo 5500 milligram. Pero kung imong i 1000 milligram nya gidungan pa nimo igsoon, aw dili lang ka matiriring, mamatay pa jud ka. Oh. Moray mahitabo mga igsoon. Hallelujah. Unta gustuhin pa nimo ta natong mabuhay, pero hindi na tayo mabuhay kasi na overdose tayo sa tambal. So mas maayo na pulong sa Ginoo atong paminawon kay walay overdose. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Na? So we did not, na paminaw tani, we did not earn God's love. No? Wala na to ni madawat ang gugma sa Ginoo pinaagi sa maayong buhat. Paghatag sa imong tithes, maayong buhat na. Paghatag og limos sa mga taong nanglimos, maayong buhat na. Wala na pasabot ka ng hatag ka, naluwas na ka, niyawa kay gospel. Wala kay word ni Lord. O, labi na, kumuhatag ka, dagang mga tao. Labi na kung paghatag niyo, gi-announce, gisindya, dagang kayo nakadungog. So kung ano'y basis kaluwas sa mga ilusyon, hindi na kong mangalagad sa Diyos. Manghatag na lamang kung sige, kung mapunsis mo nito kaluwasan di ay, mas ganyan kung panghatag, o abul, o ayuda. Kaya walay panahon sa pulong sa Ginoo. Wala na practice ang pulong sa Ginoo. Wala na obey ang pulong sa Ginoo. Kung ano'y basingan. Muna'y hinungdan mga ikso na si Martin Luther nakadiskubri ani. This is tungo sa Ephesians chapter 2 verse 8. Because people believe in indulgences. Kung saan ang indulgences, indolensya. Kasi sige, atake na siya, indolensya na mo. Manangit ka. Na, anak, indolensya na. Oh? Ang indolensya, mga ikson, is not, cannot save you. We cannot earn God's love through good works. Huh? Dahil formulas kaluwasan, mga ikson, yan natin. Faith equals salvation plus faith equals good works. Faith, what's that? Faith equals salvation plus good works. Paminaw. Ay mo sige, sorry, yes, good. Faith equals good work. Faith equals salvation plus good work. O na siya. Kaya kung pagtuo equals plus good work, equal salvation, sa'yo pangisulti sa Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. Muna ang mga tao magsali, dili sa itong kaugalingon ba? No, dili sa itong kaugalingon. Timaan lagi ang kahoy maila sayang bunga. Tanawa ha? Maila sayang bunga. So, dali po ka na imo ang mga kinaiya, liwat po na nimo iksoon. Sa una, himalikas ka, karon na na-open na imo spiritual eyes, dili na ka imo na ana. Muna'y born again na ka. O ka na nito, born again na ba ka? Born mag-ihapon. Ano mo mag-ihapon? Born mag-ihapon. Born mag-ihapon na ginayasugan sa una. Sabi na usap? Gusto may nausap? Ha? Sa good room. Pikaroon na ito lagi ni. Dili na himalikas. O yun mga doon? Pero naay nausap? Naay something nga nausap? Amen. Pag-upo ko brand out? Hindi na ba? Ipanigot na ko. Ha? Naay nausap wala? Amen. O ituluan ako ni Pasko. Ay asa ba din mo maliwa? Kasi may katuluan na ninyo. Mingaw kayo na simbahan na ay. Make a joyful noise unto the Lord. Nabi ang noise na mingaw. Aka na. Hallelujah. Murang dito mundangan eh. Nabi kayo. Ha? Make a joyful noise unto the Lord all ye land. Nakababos Mars, mula man. Nakabos Earth. May kanyang galing ko doon mo diha. Ako din yung ipaningot na. Okay. Sige. Or, gawas na wala ta, di ta makadawat sa bugma sa Ginoo, pinaagi sa mga maayo,
butang. Dili po nato manawat ang gugmas Ginoo tungod kay abilidaran ka. You are smart. Kunya pagsugod ako smart, nagigina po ang globe. Nagigina po ang globe. Dili tungod kay naatay intelligent, naatay smart, na naatay kuan kana bang naatay kanang guts. Kay no guts no glory man. Wala nang pasabot nga madawat nato ang gasas Ginoo sa igon ana. So kung mo'y basihan na ang smart, ang talent, ang taon, usan na lang man ito nagpahimpig pagkas daklin? Simple. So simple lang. So wala yung mga panudlay ba? Well, toothbrush, mo't mga simple. Wala yung mga lipstick, mga inox smile, yung mga kiki. Mo'to siya, bakunsa na lang man ito sila, na din maka-afford nga, mo-expose ilang kaugalingon, mutayan na siyang yung kaugalingon, aron nga mailhan sa kadaghanan. What if ka itong nagpa-ugi-ugi na dito sa Dublin? So, alaot sa ang mga taong ingon anak kon manuwas na tatungod sa atong abilidad, sa atong smart, pagka-smart na ito, wala na gikuan sa Ginoo, gituyo sa Ginoo, ay ang gituyo, katong gitawag niya katong wala gyud mahimo sa kinabuhi. Simple. Hallelujah. Yes, simple but wise. Unang usa ka anak igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Usa ka anak, gipili ko sa Ginoo. Ang gipili ta sa Ginoo. Katong wala gipili sa Ginoo, dili sila kabalo mo dahil sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo at itulungan tapag kahit sa Diyos. Hallelujah. Okay? As like from being smart, na dili ta makadawat, dili ta maka-earn, maka-dispan mga igsoon sa pulong sa Ginoo, no? Dayon, we do not earn God's love either, no? Dili nato ma-earn ang God's love, no? Kung sa ato ang kaugalingon na pagpaningkamo tungod kay smarta, tungod kay intelligenta, dili. Hallelujah. Okay? Nantaw na to mga igsoon, ang Romans chapter 11 verse 6. Kung sa gisulti sa Romans chapter 11 verse 6, ningon diri si Apostle Paul. Gipasikat niya sa iyang kaluoy. Unsa di ay? Makadawat ta sa gugma sa Ginoo, pinasikat sa iyang kaluoy ang iyang pagpili kanato. Ang iyang pagpili sa ilang dili sa ilang buhat. Anawa ha? Usbon ako. Gipasikat niya sa iyang kaluoy ang iyang pagpili kanila. Dili sa ilang buhat, kay kon gipasikat pa ang iyang pagpili sa ilang buhat, ang iyang kaluoy dili na tinuod nga kaluoy. Ha? Kay ano man, nagtrabaho pa man ka, usa ka swelduhan. So, gipasik pa na sa kaluoy, kung naluoy ka, di na niyo matrabahoon. Amen? Kasi makarelate aron. Dili katagaan og something, good thing, maayo, nice. Kinanglan na imo pa ng paguran. Kung naluoy ka, muhatag ka diretso. Kung unsay wala, ihatagan ni mo. Di kay, imo pa patrabahoon, imo pa patuluan singot. Listen na niya. Kung worth it na po na akong bisbilito niya. Dili worth it. Ibalik. Dili worth it. Bonus kalimutan. Ha? Huh? Lalisan ang mga dili worth it. Chicken Gordon. Asa kong Chicken Gordon? Dako kayo na kong linso na dili worth it? Oh my God. Na-trending tuloy. Tanawa nga mga igsoon. Pero si Lord mga igsoon, wala pa ganit ka kabuhat. Ikaluyan na ka. Amen. Igsoon, at the end of the day, you will receive your reward. Pero sa Ginoo mga igsoon, wala pa'y pagsalop sa adlaw na ng reward. Pagkita yung atong usa ka sambingay na alas 8 sa trabaho to, nasa kipasugod nga trabahante, kikag alas 8 ang sabot, kikag alas 8 hangtod sa alas 5.
mo trabaho. Unya karon, nana po siya ipasulod alas 10 nagsugod. So sa ato pa, kung katong nagsugod o alas 8, break lang mo to. Napariha namin o suhon. Oh. May untang ingon alang alas 10 nagsugod. Nay, nagsugod ng alas 5. Ano? Ay, nagsugod ng alas 5 trabaho niya. Pagkauman, pariha sila sa sweldo. O sa ito bang ni Jesus? Nay, ni-complain. Kaya sa kalimutan, ni-complain na yun. Ah, ni-complain tong duha. Man, pariha rin aming suhon na unang mamin ni trabaho niya. So dapat lahi, less iyahan sa amuha. Oh, ako may pinakalagong suhon. Kaya ganoon sa alas 10 pa nagsugod. Ako alas 8 suhon ko nagsugod. Yan si alas 5. So ano pariha aming suhon? O sa gitubag sa kagriya, ngayon siya nga. Naalay, magbuot na ako? Ako ani kwarta? Oh, magbuot ka nga? Ako ni sa sundial para sa limo? Oh, so minito sa mga insol. Ikaloy antas Ginoo mga insol tungod sa ato pagpaningkamo. Ano man, sa diyan nagsugod ka lagi. Sa diyan nga, imong gidawat ang programa, ang agenda ni Lord mga insol. Pabuhong ka sa tanang mga pribiliyo kita sa Diyos. Amen. Kung wala ka po rin natin mga isoon, dili ta o wala ta nagkita hantod karon. Amen. Pag ta nagkita hantod karon mga isoon. Kung nag-agad lang jukos ako nakita mga isoon, ang uban dat kong swildo kay nako, nga kung ako pa'y, ako'y ibalwito na kong kaugalingon, naagukuan ang mga butanga na ilahang karakteristik na abod na ako, nga nung mas labaw sa nagsulito kaysa ako. Kung ako nagwintawan mga igsoon, is because, tungod sa gracias Ginoo, naabtan ko ninyo, kami karon din. Nakita karon ayaw. Kung mga igsoon, hindi ikapanganti mga igsoon na akan sa kinabuhi. Ang importante mga igsoon na naa kanon na tas specifics Ginoo. Kay tabangan mi kas Ginoo kun naa tas specifics sa Dios. Hallelujah. Na? So mao na mga igsoon ang gisultis puron sa Ginoo. Ato tas ikaduha. We have saved through faith. Na? Naluwas ta pinaagis pagtuo Epeso kapitulo 2 versikulo 8 sa letter B sa second line second phrase. Na? Lantaw na to ning gitawag na to ning I see Jesus ni Apostle Paul. Okay. Diba? Nagisgot dito sa naay mga pinaalis pagtuo. Mao ni siya ang pinulungan ng pagtuo. True faith. Everybody say true faith. True faith ni ha. Mao ni siya ang true faith nga sayings. Ano yung mao ni siya? The old saying that the grace is God's. Kani siyang old saying. The old saying that grace is God's part. Amen, no? Amen. Ang daan nga saying nagkanayon nga ang grasya mao ni ang parte sa Dios. Diri mamuhat si Lord sa iyang grasya. Okay? Kaning grasya mga igsoon, karon naa pa ta under grace. Hello? Naa pa ta ilalom sa grasya. Pero pagbalik sa Ginoo mga igsoon, sa pamaagi sa rapture o second coming. Usa ni siya ka event ha? Usa ni siya sa usa ka adlaw mahitabo ning rapture o okay, second coming. Dili ni siya maglahi. Mao na ang rapture ya pila ka tuig pa ang ulabay usa ang second coming dili. Pag ingon sa rapture gani, second coming na lang siya. Ha? Pag ingon sa rapture second coming na lang siya. Okay, usa na hitabo. Sige. Pagbalik sa Ginoo mga igsoon, before mo balik si Lord, naapata ilawang sa grasya. Tabor sa Ginoo. Pero pagbalik na sa ni Lord, mga Isong, human sa pagbalik ni Lord, wala na grasya na may tabo. Kaya nga naman, under grace, we are saved by the blood of the Lord Jesus Christ. Human sa pagbalik sa Ginoo, mga Isong, dinis kalibutan, no more grace. Kaya nga naman, ang tao, mangita na, kung naniingon ito sa Mark chapter 16, na, verse 16, mabato? Ang mulahutay hangtod sa katapusan maulang ang maluwas. Na naman, human naman na siya sa rapture igsoon. Ang balahutay, muna ayaw balugin ng pulong na wala pa'y rapture, dili ni para ni mo. Kay para ni sa mga taong wala nakaabot, wala na apil sa rapture katong nahibilin.
mo ni siya ang gisulti ni Jesus Christ. Ang mulahutay hangto sa katapusan, mao ang maluwas. Kaya nga naman, wala na lagi grasya. No more grace. Dili ta maluwas, kung dili ta maningkamot sa itong kaugalingon na maabswerto ta. Nakuha na to? Walang basit na duha-duha mo naluwas ko baka ako. Ano mo ginus, Biblia, ma? Ang mulahutay na ito sa katapusan maluwas. What if di ko kalahutay? Muna'y question. What if di ko kalahutay? Di na'y ko maluwas? Siguro yun. Kumahi ka makapil sa rapture. Oh. Kung sige lang katulog pa doon sa Domingo, maapil ka sa rapture? Wala na ng grasya, mga eksod. Ang grasya, ang dilaw na aba. Kaya wala pa ni baling si Lord. And we need to treasure it. Atong i-treasure. Muna ingon, mag-dinis kay kita. Kasi nagabasa sa akong post last time. Atong last, yesterday. Na? Mag-dinasin kay kita ng ining paglauma. Mga eksoon. Kaya ang purpose sa rapture, na hindi natin maka-experience anang tatakanay. Kung ang karong mga eksoon, gikuha na nga ang vaccination, na ay mga preacher na nagwali ana na apil daw kuno ang kung unsa na katinuwa ta kabalo pero ang ato lang iikot atong kaugalingon pa na mga tagkaalam sa Ginoo na kung naa na magdapugsol magdita pagpabakuna what if ubalik na nanay rapture pagkaugma o tungan gabi eh kay ingon si Jesus ayaw pagampo mo nga kanang rapture, kanang pagsakaw, pag-cut up, dili maatol sa adlaw ipapahulay. Kaya kung maatol gani sa adlaw ipapahulay na alaot mo di ka kasimba ng higayuna. Kaya nga naman ang madala katulad ni simba. Muna iyang prayer ni Jesus. Oh. So asa mo tamulukan mga igsoon? Hallelujah. Gitunduan tas pulong sa Ginoo by the grace of God. Kaya nga naman, we are under grace until now. Bisa dili ta worth it, dili ta takos mga igsoon. Kunang ang iyang lidson, gikaon. Bisa dili takos, gikaon. Kapalo ba muna yung concepts Biblia, ana? Anong dili, oh, anong niritramo ka dili, dili worth, dili takos, ano yung mga gikaon? Diba? So sa ato pa, naginahanglan yung kagpulong, bisa dili katakos. Ginoo na mo na mga igsoon hindi ka katakos pero ipakamatyan ka sa Ginoo. We are not worthy. We are not worthy. Hindi tatakos igsoon. Muna ang grasya. Pero nahuman na pila katuig sa pagpaabot before ang lunok ni abot 2,000 years ang lunok mga igsoon. Unya karon after sa lunok ug antod karon mga igsoon, pila ka years na is 2000 plus, di ba? Almost 3000. So therefore, kini siya na season na era mao na ni ang panahon. Una kayo nag on and off sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kun dili ka kaluwas sa imong kaugalingon, mas labaw dinhi mo maluwas ang imong mga minahal sa kinabuhi. Listen. Kaya iya-iya ni kaluwasan, mga igsoon. No? Dili ni sakap-sak panay ang kaluwasan. We have individual ang kaluwasan, mga igsoon. Di ka kaluwas sa imong mama, di ka kaluwas sa imong mga pariente, di ka kaluwas sa imong hangsilingan. Hallelujah. Ikaw na yun ang makaluwas sa imong kaugalingon. Human ka nakadumog sa pulong sa Ginoo, then you have shared the word of God, nga what if din sila mo to, oh, ang importante nga nakasiyan ka. Muna importante mga igsoon, na dili itong pagdawat, na human sila nakadungog sa imong gishare, dili na importante, ang importante nga nishare ka. Hallelujah. Nagang klases kamaagi mga igsoon, ang pag-share. Puskas kaluwasan dito sa imong timeline, sa imong Facebook, kay technology hire naman taron. O wala kay cellphone sa inyo mga igsoon, ha? Gamitan ng language. Gamitan ng communication. Sa una mga igsoon, sa bago pa ko sa Bible school, after 5 months, sa first semester, mupaulit mag-ibig, ha? Dala na yung Biblia, pagkakais na ka lang, ako isulong kung ako ang sister-in-law. No? Ako ipang, according to the Greek word of love, may Greek word pa, may Hebrew word pa.
Grabe. Init ka ayon sa pagshare sa puro sa Ginoo. Niyato ka rin, walang manalagad sa Diyos. So, din ipibase na sa Greek word ni mo sa mga pulong imong isulti. It is convection. It is convection. Ang importante, ang among isulti, importante nga, nakadunog sila sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Kapag ka mo, o wala pa mo kalungog sa pulong sa Ginoo, tingali mo abot ka, puro din, eh. Hello? Diba? So sa ato pa, kita tanan produkto sa pulong sa Ginoo at lalunggan. Amen! Ako produkto, ako produkto man ko, so sa ato pa, ako kinala po kung mamunga, urisip po ako produkto. So kita tanan produkto ta sa pulong atong lalunggan, plus lalunggan ato, produkto po ta sa mga pag-ampo. Mga iso. Hallelujah! Pagbalik on na yun, kay hapit na lagi. Huh? Ayos si punta na pastor anus aman. Ayos si punta na anus ah. Kaya ang Biblia nag-ingon no, sama sa kawatan ang pagbalik sa Ginoo wala si bisan kinsang nasayod. Bisan gani ang mga anghel. Bisan gani ang anak sa Dios, ang anak sa tao wala kundi ang amahan na ang nasayod. Munang naay thrilling, munang i surprise, munang thrilling nato dinhi mga iso. Amen. Amen. Hallelujah. Sige, karayon ta. Okay, so all saying the grace is God's part. Mao na siya ang unang saying. Pero unsa may atong part? Kung ang Dios na lang yung part, pinaagi sa iyang grasya, iyan ang i-demonstrate ang iyang gugma, pinaagi sa iyang grasya. So unsa may atong part? Unsa yung part na to? Atong part is faith. Nanalisin niya sa kwan, nanalisin niya. Saan ang oras niya? 11. Alas 11 na. Sige. Nahuman ko. Thank you, kahiyo. Kaya nahuman ko sa ikaduha. Wala ko nahuman diyan. Nauna pa to. Okay. Ako na lang yung humanon. Karindin sa sayings na. The old saying, God's part, grace is God's part, and faith is our part. So, unsa man ang imong parte, kinala nga imong patuboon ang imong pagtuo. Sa unsang pamaagi, to continue hearing God's word. Amen. Kasi tingon sa Romans, Apostle Paul ni San Pablo sa Roma kapitulo 20 versikulo Romans chapter 10 verse 17. Faith cometh by hearing and hearing of the Lord of the word of the Lord Jesus Christ. Ang pagtuo nagabikan sa pagpaminaw sa pulong o sa mensahe ni Jesus Christ. So sa ato pa, mutubo na itong pagtuo kung hindi tamuundang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.